So, thank you sa tanang mga nagampo diay ni Tiri sa kalis Ginoo nakauli na rin sa buholon dya. Kananay, way kabutangan sa kalipay sa among nanay, sa among inahan, sa among kakaipod nga. Kanang nakauli si Tiri. Na kuan nga, hindi na pagbalik, dya, bisan pa man, ug na sa mga maintenance, sa mga, napa sa mga, kung kaya naman lagi sa patol. So, salamat ka po sa Ginoo. Dara kasin. Hey. Maksin guys ya. Hoy wala. Eh. Sila guys eh. Day, sakto na. Sakto na. Nati edit. Diuli na. Oh. Alina ba? Alina. Dai mim guys, naligo. Gitog na man ko, maligo ang tako, gitog na man ko. Ang kumula dyan. Guys, saya nagtigo to ang taas man yung kuan guys. Hindi pa extension. I-plaster na nas ba? Maxine boy. Dada dito. Ha. Paginay ha kanarabay nang mga bazi dihas kuan. So, naibay day guys sa nice foods. Because tada na dito ka. So guys, ako kaliguan ko pero gibati mako katugnaw, di na lang ko maligo. Ganina ra ning bajiha. Ganina ring bajiha guys, pila ni ka oras ag babad. Ukak nagtuk dani. Ukak nagtuk ganina pa naligo. O ba katugnaw ah? Ako kaligon ko pero wala nang kumaligo. Gabi na. Gabi na eh. Masayas na. Wala di pang nang sagas taas eh. Maxen! Bantay karon sin ha. Ha? Ang sugas sa taas. Di pa tayo kaglitson. Ni. Ati edit. Ngano ba? Ang ba't niya? Taga patang kaglitson, nagbibing ka daw ka buok. Ano naman siya? Ano ni uwan day? Ano di ay? Dapat sa urin. Wala nag-uwan. Naao? Nasa mo ka? Ano nga wag ka? Uli na. Ano natin ulang siya ay? Ang bahay nagalikos yung kuan, aircon. Ano kaya na iwan? Pwede kang kuan no? Nagdag ko na. Halala ka lang kusog nagwan na. Kali na. Kali na. Kaligon masigaw nas kuan. Maxi, Bartolbe ay si kuan. Dada na abi, taklobi na. Oh. Uy, paginay. Uy, ginawa ko na iwan na. Ay, nabasa na sa nang ilang sanina. Ana, doon tingnan. Ay, ay.
Hi guys, singkar ito lang magawa no eh. Nandya. Bati makugtugnaw ako naligo kay ganina. Nino ko dari sa kuan, di man pwede pagsabad sa nimo tanang trabaho, di man apas. Kumaligo na lang siguro ko sa kuan. Murag magtina siguro ko sa buhok no, tina lang ka ko. Tina lang siguro ko kay murag na puti na. So, thank you Ate Det. Tada na pud mig litson, litsong manok. So, magtina ko sa buhok. So, magtina ko kay labong ko maligo. So, di na magkagpas ka mo. Guys. Yan na gud ni siya. Mo di siyang ikuan sa puti na. So, marani ang ikuan. Sabi na ng video. Okay, wala na puti lang sa siya. Sialita kayo, man nakamao. Huwag man sa jagi. Padaw na lang kung magkwas kamot kay kanang na ay makuha ka man eh. Kanin nga sa lagi dugay ni kaso mahurot. Kay kuan man kanang silang ni. Nanti jangan emosi. Yan, ini ang irab. Brown na pitas. So guys, ngani ra ko magkuan. Mada ni katong kuan kanang naay shampoo ra. So tanaw ni unsa guys. Kanang nagkaligo. So 30 minutes. Tani butang sa buhok. So ang gibutangan guys kanira pa kong tubo. Yan laman ang gas ubos. Sa ganahan day mo palit guys, kanang pwede lang mo PM. Kanang namo kay nakapamidaghan diri guys. Kani day kanang dark brown. Ja, tuluran ni ka color itom o kanang coffee. Ja brown. Tina day ko guys kay naman si Insi. Asin si kay muranog ang manghud kay kanang na ay wa pa si puti kami sa alita arag among mga buhok puti na halos tanan tsak ang mga maguwang sa tistiro si Insi hermilitag si manang hilin di pa kadto ilang kuan ilang buhok pa kadto uban. Hi guys, good evening. Kita ang kada higda day. Hindi ka tulong dito. Asa? Na. Ano ko ba? So tanawa guys, agang buhok. Oh. Nauga na kay ganina. Kanang uganta ko kanang vlogon ja. Sa katong basa pa ja saba pa borders sa gawas so ko ka video namon niya ang color si ja on
So makatingangan nung nagpagwapa ko guys na. So mana ni ang buhok pero kada lagyan ko an guys. Pero gapong gigamit naghumok si Jakay naggamit ko og kuan. Ang patanawon. Sige na po. Kani keratin. Ano yung gigamit dyan? Ganahan mo. Napad mo balik dyan guys. Tag kuan. Tag 20. Tag 20 usa kasasyo. Dyan. Di ra ni mot doon. Pag-usa. Kay kanana ay kuan na humok sa kaadyan sa wok. So, ako sungod ang istorya kay nagsakit agahanggams kay stress kong Duterte. Tinood. Diya. Kanang na ay yan na. Salamat day ko ninjo sa ano day ay. Katago na ka day? Saan naman ka? Nabimidya na. Konday guys, kanang na ay thank you din ni tanan sa kanang na ay mga nagampo ni Tiri na mga pinggitay. Sagbira mo na. Sinsaya na pinggitay diha. Okay. Kanang na yung mga kumingalan, isang gisabit dana. So, thank you sa tanang mga nagampo dihay ni Tiri sa kalis Ginoo nakauli na rin sa buholon dya. Kananay, way kabutangan sa kalipay sa among nanay, sa among inahan, sa among kakaipod nga. Kanang nakauli si Tiri. Na kuan nga, hindi na pagbalik dya, bisan pa man og na sa mga maintenance, sa mga, napa sa mga, kung kaya naman lagi sa patol. So, salamat ka po sa Ginoo nga, kananay nakabalik na siya sa buhol. Kay sa una guys, kutong apa sa operahe, ako sa una kanang ramazan gisalig sa Ginoo. Kay naghanang niingan nga di na mabuhi, niingan nga kanang hadlok, kanang na ay tagsaray mabuhi, o kanang na ay nga operahan nun siya. Kay kanang na ay isa lang balgo ba na dyan, tagsara ko na maluwas. So, murag daghang mga istorya nga mga mahadlok ka ba dyan. Mao to nga sa inyo mga pagampo, salamat dyan. Kananay kami tanan jud nga mga igsuon nagampo nga sa isang kaluwasan. So di pa jud kakuhanan sa Ginoo ug naghan pa kag itahas kalibutan. Ako wilin pa jud ka dyan kanang naay kay og ang Ginoo jud no ingon nga kuha na ka danira ka kutob aw diha ra jud ka. So para karon guys, karong panahon na dari sa buhol ang naghanap kadtong disgrasya sa karong adlaw, kanang murag duha ka buok ag ban dya parehang asa to day Nabangga mo itong asano. Mura silag magukod dya. Kaya lagi ko nga kami gahapon, di pa dyan siguro pinipatunanan. Di pa pininduhang patunanan sa Ginoon MM kay ako pong sakjang bahan gahapon makatagam. Mura nang aeroplano. Sige drive, sige tik, sige tawag. Kanang ugon ako dya. Ning gipick up mi sa napo atong Escobal. Dya kanang naay niabot nami og Kandihay. Yan sa bang nimbalik pa man. Nimbalik sa dito sa
kanang unan sa La Union diris pagahat kay nagkuha sa usara ka buok pasahero. Ja kay ko na pud mi kanang singani. Wala pud mi nang ria kay mga na pud mi nagdali. Ja matunga. Oh, no. Sakit to. Kaandahon na ko istorya. Diyan mo to guys, ning balik si Ja og agi. Kay nagkuha rag pasahero sige lagi sagtik sa mga hadlo ko nagrebal. Diyan grabe ko sa gasing padagan ko nga ginuo ko. Diyan bilaran ni kabok pasahero. So grabe siya kanang bisag lisod bitaw kanang diangay jud nimo latason ng daan kay kanang mga blind curve bitaw nga kurbada si Ja nga di ka dapat mo sud kay kakita og nanabay mo tagbo di mo jadi gid imong daan mo di gibuhat ni Ja kung sige ko ampo Ginoo kon sa man Rivera oy sa wala man sabi ning badlong kay nangan na basig og kanang kuan kon sila mga na sila mga disgrasya kay grabe ko sa gadget mong padagan anja mura sila mag-ilag bitag pasahero. Ja. Naabot na maghagna no. Ning tambay pa sa mga 30 minutes. Mo tungain ko kanaugon ako kay mangitaan ta ko lay mo sakay nang takog series. Cha panganangan anja pud ka nang nay munaog mi dugay na mi makasakay so na naman singgi gihiwat. So kusugud kasong padagan Rivera ko Ginoo ko. Sa sunod lagi og nalagi mi biyahe. Mag-agwanta naman sa tag-series tani. Pero, ang series food guys, katong uli food mi daw padung Alicia. So, ning sakay mi mga 5:30 na. O mag alas 6 na. Itong pagtagbo lagi ni uli mi kay Nastere. And kusog apod guys. Kusog food. Pero, kanang no ko. So sa tang istorya, naundang ko kay sakit tagahanggams kana na ay wala ito guys. Ang kuan ang series hud ko sa gihapon si Ja pero mas kampante ko sa kay series kung ta saban kay ang series mo good guys kanang nana sila kanang maasayan kumpanya ba masimba ko disgrasya kanang kaya kanilang tubagan ja ang kaning ba nadlok na sila kay ang uban kolorum pa makasakay kag kolorum simba ko ani di ka tubagan na so nga parang sa kanang dito ko ganahan mo sakay uban. Pero lang magdali ko. Nasa ka? Nasa ka diha? Hindi ka katawa ka ka. Ano man na? Nasa yung bataan na? Tawasa. Isa man eh. Bangag. Hawakan mo nga buti kasi. Hala muntik na. Hala no? Tawa. Tinod di day? Tinod ni, di ni-edit ni. Hindi na-edit. Mura lang sila mga adikalan, no? Nangagsuho. Di na may bangag. May bangag. May bangag. O, nagtanaw. Lagi na, mana, hinawa, nag-i-asyuhag bangag. So, matugay. Minsan naman yung vlog ko eh. Nasa? Sino kakatawa?